ipanimbayag mayong gabi ang ato usab ng mga viewers ng lain ng mga dapit, ng lain ng mga lugar, inis kalibutan, magigsunan, nga maabot sa ato usab ang kaibanan, live sa Facebook karon o kamudya ng namina, o magtanaw, o makahimo sa mo sa pagpasan, pagpalangat po sa inyo usab ng mga pangutana. Now, hindi ni kabiura ang tugaan sa itong pagtagad. No? Kining naas balang kasulatan. Kung saan ito pag-ila ang doktrina na hindi mo alam ang tao at ang tugaan ng pagtagad karong kabiura. Awit siya ta. Mami daw nakita sa tiyan.
Pero salamat nga no, og natagsoon sab sa atong pagpadayon sa atong pagtuon, no, may tungod dinhi atong mga tun-an karong magigsunan. Kana bitawon usan pagila nato nga kining atong gituman nga mga doktrina, dili hinimog tawo, dili hinimog Dios, hinimog tawo. Tungod kay na magus Biblia. Nga kung nga itong gisunod ng mga patununan, hinimo og tao, delikado ta. Ilaban na kung ng doktrina ang hinimo og tao, bangga na sa pagtununan sa atong Diyos, diha ang problema. Muna ang Diyos Kristo sa Marcos City, City Utso, na kawang lamang ilang pagsimba ka na ako, sang ilang silang pagpanudlo, ilamanggi pa ka doktrina ang kalagdaan, hinimo lamang tao. Nasa ito ba, kung di mong tagaan o pagtagaan magigsunan, ang ato na yung papangalagan sa Ginoo o pagsimba, natos Diyos, may mo siyang not counted, walay kwinta at umangan sa Ginoo, kung ang atong gisunod, mga doktrina na hindi mo lamang tao, mga pagtulunan na hindi mo lamang tao. So, buti pasabot, mga pagtulunan na dili mabasa sa balaang kasulatan. Kay sumala pasuan di city di city balaana sila pinagis kamatuoran kay ang imong pulo mao may kamatuoran sa to pa kun magisgot ang kaluwasan magigsunan wala na ilang basihanan pa Biblia wala na ingon pa naapay mga referensya diha nga basahon nimo para maluwas ka Biblia ang basihanan sa kaluwasan. Tungod kay ang balaang kasulatan gihatag nas Ginoo nato. Ako di mo tanawon ang 2 Timoteo 3:17, klaro ang pahayag sa balaang kasulatan nga matud pa diha kay gibugna sa Dios. Ha? Gihatag sa Dios ang balaang kasulatan alang sa pagsaway, alang sa pagpanudlo, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, alang sa pagpanulid. 17. Aron ang tao sa Dios mamahigpit og masinangkapan alang sa tanan nga maayong buluhaton. Sa to ba ang Biblia klaro na makatabang nato sa paggiya nato ngadto sa kinabuhin dayon. Makatabang nato sa paggiya nga makaabot sa langit. Mo na nga kanang mga referensya sekundary na siya, sekundary lang. Oh, referensya nga muhaom sa Biblia. Pero ang referensya na gani nga musukuhan ng Biblia, delikado na. Panalitan, sa atong kalendaryo, referensya mga gina. Ang unang adlaw niya, Domingo. O, muna yan nasa referensya niya. Domingo ang unang adlaw. Ang ikapitong adlaw niya, kung narika sa kalendaryo, Sabado. So, kung gamiton siyang referensya, pagpriba nga ang Sabado, ikapitong adlaw o ang Domingo ikapitong adlaw muna'y referensya nga muhaom sa Biblia. Pero kung ang referensya ang gamiton, for example, ang Sabado diha ikaunom ng adlaw muna'y sa Biblia ikapito na kana muna'y ingon nga dili na referensya sa Biblia, referensya na nanimo. Now, saan ang pagkunsaya diha? Arikas kalendaryo, diksyonaryo, mag-isgot ka na ikapitong adlaw, Sabado ang nabutang diha. Unang adlaw, Domingo ang nabutang diha. Naana sa kalendaryo, naana sa mga ensiklopedya, o naapo na sa diksyonaryo. Ito ba ang Sabado ikapito, ang Domingo unang adlaw siman. Karon, ang isgutan diha, na ang Domingo unang adlaw simana, ang Sabado mo ikapitong adlaw simana na abaka po ni Biblia. Na ato na i-compare kay atong gamiton nga adunay mga referensya nga makatabang sa pagka sa nga dili mo sukwahi unsa ang naas balang kasulatan. Okay, arita sa Domingo. Kun ang Domingo ang atong basihan, kun Biblia ang basihan nato. Ang Domingo ikapila masimana. Ah, so niya na. Ato na ibalaan o katong gituuhan na ang Domingo mauna ang adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Halos tanang pundok anak nagtuo.
gamay rin yung tuo na. O sa bundukan, wala mo tuo na. Church of God. Church of God, Seventh Day. Wala ginamutuo sila na si Kristo na banho sa Domingo. Wala po na sila mutuo na si Kristo na matay sa Andong Bernes. Mauna yung doktrina sa mga Church of God, Seventh Day. So, maihap ra. No, maihap ra. Iksoon sa mga tundo siguro sa kamot, tuktiil baka ha. Ang mga pundok na wala mutuo na si Kristo na matay Bernes o nabanho pong Domingo. So ako lang gisulti, usa sa mga pundok na wala mutuo na ang mga Church of God Seventh Day. Kaya ang ilang pagkamatay, Merkulis, o ilang pagkabanho sa Ginoo, Sabados alas 3. So, sipiat na. Ano, sipiat man, kay, nabanho siya sa Marcos 19, nabanho siya sa kaadlawon sa unang adlaw si Mana. So, klaro, kung nabanho siya sa gitawag ng kaadlawon sa unang adlaw si Mana, kung niya Domingo ang iyong pagkabanho, ang buti pasabot, na Domingo nabanho itong Ginoo. O ka na, di na ginagpunin matuis pagay, o man ay tinuod, o maon na sulat sa blanka sulatan. Pag-ingon sa nato nga namatay si Bernes, klaro gihapon na tinuod ang Bernes ikaunong nga adlaw si Mana. Mabasa ba ni? Naana sa gitawag ng listahan sa mga pulong. Unahan sa pinalayag, nadiha ang listahan sa mga pulong. Gibutang dito, adlaw sa pagpangandam ang Bernes ikaunong nga adlaw si Mana. Sa ito pa ang Bernes, gitawag siya kaandaw sa pagpangandam, kunya ikaunong andaw si Mana. Ang pangutana. Pag-abot ni mo sa mga diksyonary, kalendaryo, nihaom ba siya? Nihaom siya? O, nihaom siya. Nga, pagtanaan mo sa kalendaryo, maugiya po, ang Bernes, ikaunong andaw si Mana. O niya, ang Sabado, ikapitong andaw si Mana. So, klaro na. Ngayon dito sa gitawag nga lista sa mga pulong gihapon nga adlaw ikapahulay ang ikapitong adlaw si Mana Sabado. So sakto ang Biblia, sakto po ang lindaryo. Muna gitawag nga referensyas Biblia. Nga naman, kaya ang imong gigamit nga referensya niyaom sa Biblia. So buti pasabot nga ang kalendaryo, nagamit ka na, kaya referensya na sa Biblia. Pero kung ang imong gamiton, di na gani muhaom sa Biblia, dili na siya referensya si Biblia. Kung dili, referensya na ni mo. O muna may tabo niya. Patalitan sa bulan na mo. Kung maingunta nga ang Domingo ikapitong adlaw si Mana, pag naa kayo mabasa sa referensya niya, o referensya na nagisgot nga ang Domingo ikapitong adlaw si Mana, dili na siya referensya si Biblia. Kaya ang Biblia nagsulti man nga ang Domingo unang adlaw si Mana. O niya ang Sabado, ikapitong adlaw si Mana. So sa ato pa, kung naay mabasa niya ang referensya, ngayon aning nga pagkasulti, dili siya referensya sa Biblia, kung dili referensya na sa gitawag nga pundok nga ilang gipandako ang Domingo. Mauna gitaw isang nga naa sa mga atong pagtuon karo kagabiyon. Now, unsaon pag-ila nga kana nga doktrina nga imong gisunod? Doktrina nas Dios. Una, kun ang doktrina nga imong gisunod naas Biblia, una gisugo sa Ginoo kana doktrina nas Dios nga imong gisunod. Lakton nga pagkasulti nga kun imo na ganing tuison ang naas Biblia, dili na siya doktrina sa Dios. Doktrina sa tao na siya. Kana, kung imong tuison, unse naas balang kasulatan. At sa bulat na mo, panalitan. Di ko na Ginoo, ang baboy, dili ipakaong gihugaw. Deuteronomy 14, versikulo 8, o 7, 8, or 8. Ang baboy kay kini may kukong apikas o may tiil nga buwak, unya wala magapangusap sa ginaon talawala sa mga mananap, mahugaw ni alaga ninyo. Sa unod ini, di mo magkaon. Okay. Sa ito pa, kana siya, muna siya ay doktrina sa Diyos. Nga naman, Diyos may kasulti. Ikaduha,
nabasa po sa balaag kasulatan. Sa ato pa, doktrinas Dios na. Kung di mo siya iwali, na ayaw mo pagkaon o karing baboy, ang buti pa sa bot na nagwali ka sa pagtulunan sa Ginoo. Kaya yan mo nag-isulti. Nagkaroon. Kung di mo nang iwali nga baboy ipakaon na hindo na dili na siya doktrinas Dios. Sa tao na siya. Anong tao naman na siya? Kaya wala man ang Dios magsulti, anak. Frankly speaking, wala magsulti ang Dios nga ang baboy hinlo na og ipakauna. Di malukop na nagbasa igso ng balang kasulatan, wala'y mabasa ngayon, anak, nga pagkasulti. So sa ato ba, kung atong iwali nga hinlo na ni siya ang hugaw na hinlo na, unya ang baboy ipakauna. Ang tanang mga manalap ng hugog hinluan na, kana, doktrinas tao, dili, doktrinas Dios. Kaya ang pagtulunan sa Ginoo, ang hugaw, hugaw gina. Gawas lang ka kung niingon siya nga, ako nang hinluan ang mga manalap na mahugaw, o limpyo na ni siya, o ako na nang ipakaon. Kana, pag naanay mabasa nga bersikulo sa Biblia, unya, ang Dios may kasulti, ang buti pasabot, na kung imong iwalis mga tao, nga ang baboy ipakauna kay limpyo na, unya, gisulti pos Ginoo, ang buti pasabot, na nagwali ka sa pagtulunan sa Dios. Pero kung wa isulti niya, unya imong iwali, nagpasabot, nga imong gibangga ang doktrina sa Dios, mga kaigsuna. Muna'y pag-analyze lang, muna'y pagtuon sa simple kayo nga pamaagi. Unsa ang pag-ila? Nga kanang atong gituman ng mga doktrina, kana doktrina na sa Dios o dili na doktrina sa tao. Simple na kayo. Kung ang imong giwali, kung ang imong gisunod, na aga ni versikulos Biblia, mabasa, kana doktrina sa Dios. Nakaroon, example, nari mga tao, pundok, ang nagwali nga, ang Ginoo ni balik na. Kana. Nari itong mabati nga mga wali nga, naanang ginarian ni Jerusalem sa Dabao. Ano pa saan ang mabati yun? Nga, naana ang Jerusalem sa Dabao. O niya, ibalik na ang Ginoo. O ni Sod na sa katao. Kana, mo ni pagtulunan sa tao. Dili na doktrinas Dios. Tungod kay karong panahon, hangtod karong panahon na wala pa'y Kristong nibalik. Pag muwali ka nga nibalik na si Kristo, pag imo nang iwali nga ang Jerusalem na anas Dabaw, hinumdumi nga kana nga doktrina dili na iyas Dios o wala na sa Biblia. Kaya wa magkabalik ang Ginoo. Unya, ang Jerusalem nga gisgutan sa balaang kasulatan, dili basta-basta. Dili basta-basta. Gano man, bulawan pulos. Bulawan pulos. Unya, pirti pong dakuha. 2,400 kilometro kwadrado. Krabing katako yun. Unya, napagay paril. Naipay paril nga sa 66 metros. Mabasa na siya sa Pindadayag 21:16. Hangtod na sa 22. Pabasa na ang description niya sa balaang syudad. Nga ang balaang syudad, hinimo og bulawan. Ang mga dalan sa mga syudad, bulawan gihapon. Og naa dito ang kaos kinabuhi ng munga, og 12 kaklase ang bunga matag bulan. Sulod na sa Jerusalem, mag-isunan. Nana sa gitawag nga Jerusalem. Karon kung muklim ta, nga ang New Jerusalem na anas Dabaw niabot na ang pangutan na mo ni unsa makadako na diyan gisigutan nga kung imong i-compare dito sa langit nga bag Jerusalem pwede mandakoa kay dako mas Pilipinas 2,400 kilometro kwadrado god matambang na pwede dakoa na nga bulawan pulos na pa diya ang kaos kinabuhi nga do kapunuan. Pag-ingon nga, mauni ang New Jerusalem
Pangutana, naabad niya ang kaos kinabuhi. Nagsukod bakana og 2,400 kilometro kwadrado. Ang inyong mga bulak diha, dili pa kana malaos. Diha ang problema, mga kaigsoonan. Sa ang puti pasabot, dili siya pagtulunan sa Dios. Pagtulunan na, ngayini mo sa founder. E dili pa na mabasa. Kung mabasa, pagtulunan ngayini mo sa Dios. Pag di na gani mabasa, pagtulunan na ngayini mo sa tao. O posible nga ang nagbugna ni ana nga mga doktrina ang founder nga mo'y nagtuko niya ng punduka, moro po'y naghimo ang mutinaha. Kaya mas Biblia. Sa ko nang ingon, nga basta gani wala sa Biblia, nga gitudlo ni mo, unya ni bangga na sa versikulo sa Biblia, ang muti pasabot, nga kana nga doktrina, pagtulunan sa tao, o bilan na siya, pagtulunan sa atong Ginoo. So simple ra, igsoon, sabton pag-ayo, simple na yun. Kasunod, ato ni tinambanon magkisunod. Kung itudlo nato nga si Kristo dili Dios, doktrina na hindi mong tao na. Nga naman, unsa man ang sa Dios na mabasa na to. Si Kristo matuod nga Dios. Si Kristo dakong Dios ug manluluwas. Tito 2:13. Roma 9:5. Natao si Kristo nga mao ang Dios. Sa to ba? Kun imong ihuwali nga si Kristo Dios, puti pasabot nga nagsunod nagwali ka sa doktrina sa Dios. Pero kun imong ihuwali nga si Kristo dili Dios, nagtudlo ka o nagsunod ka sa doktrina nga hinimo rag tao. Kaya dili na mabasa sa balaan kasulatan. No? Di ginabasa. Bisa kung saon pa nagpuli, tayo basa lang as Kristo tao, pero pag nabasa nga dili Dios, dili ginababasa. Kaya ang nabasa niya nga si Kristo na tao nga mao ang Dios. Roma 9, 5. So, daghang bersikulong mabasa nga nagpamatuod nga si Kristo Dios. Apan walay bersikulong mabasa, bisa usa ka bersikulo lang, walay mabasa ana nga si Kristo dili Dios. Walay mabasa. So, klaro. Asa to pa, kung imong itudlo nga si Kristo dili Dios, doktrina nga hinimo og tao. Kung imong itudlo nga si Kristo nibalik na, doktrina nga hinimong tao. Kung imong itudlo nga ang sabado wala na, doktrina nga hinimong tao. Ngano man? Kaya ang adlaw nga pahulay mahigala, di kina mawala. Nagpadayo na gikan sa naang tugon, hangtod sa bagong tugon, hangtod pagani sa bagong langit o yuta, naapay adlawng sabado. Ingon nga adlaw sa pagsimba. Pag imong itudlo, ang napulo kasugo, expire na, aka na, pag bulutan na nas tao. Oh, mo na nagitawag na doktrina nga hindi mong tao. Nga naman, imo namang giwali, imo nang gitudlo nga ang napulo kasugo, expire na. So, doktrina nga hindi mong tao. Kaya dili pwede nga mag-expire ang Ten Commandments. Dili pwede nga mag-expire ang balaod sa Ginoo. Ilabi na ang napulo kasugo tungod kay gigarantiya niya ang langit ug yuta. Mabasa na. Mateo 5:17-18. Ayaw mo gunahon ang maani ako aron sa magbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Maani ako dili sa magbungkag o dili sa pagtuman niini. Kaya samta pagalungtan pang langit o yuta walay sa luan sa kasuguan, bisan na usan na lang katulpok o kudlit hangtod ang tanan matuman. Gitudlo, garantiya ang langit o yuta. Na samtang naapay langit o yuta ang itong makita, na ay balaon, ilabi na ang napulo ka mga sugo. Sunod, o bisan kinsa ka mga pahuyang inindyuta yung mga sugo, pag-aisipon, nga labing iwit, dito sa ganyan harias langit. Apan bisan kinsa ka mga panudlo o mga tuman ini,
pag-aisipon nga labing dako dito sa ginharian sa langit. Pag-ingon ni mga expire na brad, aw kana doktrina na hinimog tao. Sunod, pag-ingon ni mga ang adlaw sa padog gilansang nas cross, ang napulok asugo gilansang nas cross, doktrina na hinimog tao na. Kay wala malansang ang napulo kasugo. Wala maapil ang napulo kasugo sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Na kung imo siyang iapil, paglansang nito, doktrina na hinimo na og tao. Nga naman, wa may nabasa sa Biblia, mga higala. Ang sunod, sa pagyot, kung imong itudlo nga ay na mag-ulig ikapulo, doktrina ang hinimog tao na. Oh. Nga naman, tungkol kayang ginunusulti, nga dadaan ninyo ang tibuok na ikapulo sa balay tipiganan, aron adunay kalanon sa akong balay. Sa ito pa, ang Diyos nagsugo, nga paulion tag ikapulo. Pag imo nang iwali, nga ayaw na mag-ulig ikapulo, doktrina na hinimog tao. Pag imong iwali, nga muhatag tag ikapulo, doktrina na hinimog Diyos. Simple sabton mga kisunan. Simple na nato maila kung ang atong gisunod nga pagtulunan. Doktrina bas Dios o doktrina bas tao. Kung ang atong gisubay wala ganis Biblia, kana doktrina nga hinimog tao. Pag ang atong gisubay nga pagtulunan na si Biblia, doktrina nga hinimog Dios. Awit sa ta. Thank you.
nga pa sa konsato ng mga official singers timbangan sa katarungan makaingsunan. Now, nga nga to ni Singgitun, ang tungod kay delikado. Ang delikado man tungod kay kung atong gisubay ang ituman katong patulon ang nga nimo lang magtao, di kita maluwas. Di kita maluwas nga naman kay kung atong tumanon itong hinimo sa tao, niya atong maglapas itong hinimo sa Diyos. O sa paglapas na to, sa doktrina sa Diyos, mugawas ang sala niya. O ang sala, bayarag kamatayon. Na, basigit kita glapas, kaya nagtuot ang tinuod na to, dahil kaya di man ay tinuod, so may kuwang na to, may gana. Ang kuwang na to, ang pagsusi rin. Ayaw pagsabik sa mga pangulo na to, pakli po ta Biblia. Kaya nga naman, doon na yung mga sinulat igsuon sa ato mga pangulo, mga pastor, na to, nga usahay ni Sipiat na. O ni Sipiat na. Masamaan nang di ka pa ulo ikapulo. Sipiat naman na. Kaya wapan na si Biblia. Ya, sa Isaiah Jess, laging on din eh. Alaot, alaot kamo nga mga nagasugo o dili mataro nga mga sugo o mga magsusulat nga nagasulat o mga butang binalitan. Masayang ni Jeremias, alaot katong tao nga nagsulat o sulat nga mga binalitan. Binalitan o niya gituman po siya mga sakop o gituman. So, perti na. Ikaw niya nakaangin sa mga tao niya nga nakasaa sila kay ilang gituman ang imong gisulti nga dili tinuod. Diha ang problema. Doktrina nga hindi mo og tao magingsunan. Sa ako nag-iingon ganina, nga delikado kung atong sundon ang hindi mo og tao. Ano man, kang Kristong pinulungan. Kawang lamang ilang pagsimba ka na ako, sanglit sa ilang pagpanulo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan hindi mo lamagta. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Diyos. O niyong gipalabi ang kalagdaan hindi mo lamagta. So diha ang problema. Biyaan ang braot si Ginoo, gituman ang sugo sa tao. Mo'y gipuli sa sugo sa Ginoo. Delikado na. Igipulihan naman. Napaistayla eh. Nga ang sultis Diyos ang binalitad mo na sundon. O mo na sundon ang binalina. Sama si Yawa ba? Nga ayon ang Yawa, ah, ito ana nga magamatay ka mukaon ka, di ka matay. Pero, ito alay ang ginawa na sulti. Nga kung mukaon ka anang prutas, nga naas, taliwanas tanaman sa pagila, sa maayong lotan, kung mukaon ka, matay ju ka. Pero ang Yawa, lahi man. Igibali man. Ingon ang Yawa ay mugtuwan, hindi ka matay. Suway ka ni kaon, matay ba ka? Matag suway yan? Dahil pagkaon ka mamatay. Hindi, ang Yawa nakaistorya na. Iyon ang Yawa, tanawa, tanawa lagi din, saktong ko. Oh, sa pag, ingon ang Ginoo, ingon ang yung Diyos, kung mukaon mo, mamatay mo gayon. O niya karo, pagkaon mo, namatay mo. Huwag man yung matay. So, giprove sa Yawa nga ang Diyos mo sayop. Tungod kay wa man ang matay pagkaon. Usayan ay mga putana, anak. Putana nga, Brad, nga anong lagi? Nga nagsulti ang Diyos nga kumukaon si Adan o si Iba na itong pruta sa pag-ila sa maayo o daotan, mamatay sila. Nga anong man ginamatay? Niabot malagi siya o 930 ang ida, doon sa namatay si Adan. Wala masabti nila ang bersikulos Biblia mga kitsun. Pag-ingos Ginoo nga mamatay ka gayon, wala'y sumpay niya nga mamatay ka dayon. Wala may sumpay. Di nga na Ginoo nga, mamatay ka gayon. Kaya tungod kay si Adan o si Iba, wala na sila kamatayon before sila nawa mukaon. So kaya yun nga, mamatay ka gayon, ang buti pasabot, nga maabot good nila ang kamatayon kung mukaon sila. Wala man ba yun na Biblia nga, matay ka dayon. Kaya imo sa patyon diretso. Wala masabti sa uban. Nga wala magsulti ang Diyos, nga inikaon nila, mamatay sila dayon.
Onya si Adan og si Iba, wa man kabantay ana. Di posible, ngayon ingon ng yawa, humanya lang kaon, ingon ng yawa. Posible ba ganun, ang yawa ni katawa, siguro, wasibli ha, ako ang ato pa di analysis. Sa diha nga ni kaon si Adan og si Iba, igsoon, nisamot ang pagpriba si yawa, nga ang resultis Dios bakak. Nisamot na. Ano man, kay ningon man, ningon ra ba ang Ginoon kung makaon yung matay ni? Ingon pong yawa nga, adili mo matay. Suway gani. Oh, suway gani ka. Ne, kaon sila? Pagkaon karon, wala man sila namatay. So, nisamot ang garas yawa. Ingon ang yawa, o tanawa. Kinsa may namutbot na mo. Ako o ang inyong Diyos. Ang inyong Diyos may namutbot. Gano man, kaysa rin ikaon mo, wala man naging mo mamatay, buhi man igihapon mo. Ito'y suon nga ni struggle, nga dito napuribas niya ng iba nga, saktong ni siya ang yawa, no? Ang tumatay, no? Oh. Pero ngato-ngato, ang si Adan si Iba nakarealize na nga nakasalagi sila. Kaya tago mo sila. Ang punto niya, Mauni, nga kung atong sundon ang sultis yawa o niya atong likayan o di nato tumanon ang sultis Dios, buti pasabot nga naagit ikamatayon. Kamatayon nga, ikaduha ng kamatayon. Kaya kining unang kamatayon, dili man siya bayad sala. Kundili, ang ikan-unang kamatayon, resulta man siya sa sala ni Adan o ni Eva. Muna kita po natin kamatayon. Pero ang ikan-unang kamatayon, na kung atong sundon ang sultis yawa, nga balihon ang sultis Ginoo, buti pa sabot, nga sa diha, nga imon ang balihon ang sultis Dios, ang imong kauban ang yawa na. Nganong yawa naman, tuod ka ang yawa na sutig binalitaan. Pagwalay po di mo, imo sa balitaron, imo sa inon, nga wala na yung sabado ron. Kaya gilansa na sa cross ang sabado. Bagong tugon, wala na yung kapahulay, wala na yung sabado diha. Diha na ka na alkansi. Tungod kay bisa pag-usaon ni mo basa ang balang kasulatan, nagpabilin diha nga ang sabado adlaw igpapahulay hangtod pa sa bag-ong langit o yuta. Ay sampol ay Juan 19:31 ang title diha gidughang ang kilid ni Jesus sa to pa Bernes niya. Bernes yang gilubas kilid unya ang mga Hudiyo nga ang ilang tuyo nga kadtong gilansang sa cross nga tulo ka buok apil ang Ginoo ato. Ilang kuhaon? Anas 31 Juan 19:31 og ang mga kadakuan sa mga Hudiyo ni adto kang Pilato kay gusto nilang kuhaon ang mga lawas sa mga taong gilansang sa cross. Ilang kuhaon dito? Kaya ilang bali-balion ang mga BTS nini. Kaya kung buhi pa, ilang tiwasan. Dabi kay patay naman, tiwagin matiwasi. Kaya dili sila gusto na ang mga lawas sa gilansang sa krus mabuntagan pa. Dili sila gusto na ang tulog ka lawas na tuas krus kibitay maabutan pag-ugma. Kay ang umaabot nga adlaw igpapahulay balaan man kaayo. So, sa to pa gisulti diha nga ang sunod sa Biyernes adlaw ning igpapahulay balaan kaayo nga adlaw. How come nga naay mga wali karong inyong nabati nagbinaling gawaling gauna na ko nga maingon nga wala na ng adlaw sa bados magung tugon. Huwag niya makita ng bersikulo ha. Nga, klaro mo na sa Sabton, bisiya mo sana.
nga ang mga kadaguan sa mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balibalion ang mga bitiis sa mga taong gilansang sa cross, gihimo nila kadto kay Bernice man, og dili sila gusto nga magpabilin ang mga lawas didto sa cross sa sunod nga adlaw o sa adlaw igpapahulay. Kay ang umaabot nga adlaw igpapahulay, balaan man kaayo. Na, asa may gusto nila? Sa nuwa nagsulti nga ang sunod sa Bernis adlaw ning ipapahulay. Sa nuwa nagsulti nga ang sunod nga Bernis asunod nga adlaw ipahulay balaan ni kaayo. Ang sunod sa Bernis gitawag sag adlaw ipapahulay. Ang sunod sa Bernis gitawag sag balaan kaayo nga adlaw. Unsang adlaw ang sunod sa Bernis? Adlaw sa bando mag-isunan. O niya, walihan ta. Naadlang sa bando, wala na na. Masaon pagkawala. Nga naa na may nabasa. Musamuta si Bahano Nuybe. Abi, 4 Nuybe. Sa Catholic Bible. Hebrewhanon 4 Nuybe. Aduna pa'y sa badong gibilin alang sa lungsod sa Dios. Nisamuta nyo kaklaro. Versikulo 10. Kay ang maisulod sa kapahulayan muundang manusab sa iyang pagpamuhat maingon sa pagundang sa Dios ang gibuhat. Ang musulod ng kapahulay di po kamutrabaho. Sama sa pagundang sa Dios ang trabaho nga unong kaadlaw na trabaho sa ikapitong pahulay siya. O niya ang unsi, diya ang kulba. Ingon ang unsi, busa palimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan, aron walay usa ka natong mamatay sa sama na pagka masupilon. Pagkaisunan, tining bubo itong pagtuon, ato lagi compare ang doktrina sa Dios o doktrina sa tao. Na kung atong gisubay ang pagtulunan sa tao, nga nibangga na sa doktrinas Dios, ayaw pagunuhon ang maluwas ka. Nga naman, imong gisungag ang doktrina sa Dios. O niya ang gituman, doktrinas tao. Ang sa Dios, gilapas. O di, o saan makaluwas? Nga ang paglapas sa balaod sala naman. O niya ang sala, pairan magkamatayon. Kung dili masitol ang sala, hangtod nga maabot na to ang kamatayon, kung banhaon mo tas Ginoo, dili banhaon para langit, banhaon ta para ibutang sa impyerno para sa ikaduhang kamatayon. So mga igsoon, mga nito pagtuon karong orasa, o katong ipanginaot, mo kamudang naminaw sa butang panimalay, matod pada isip-isip na mo. Napag may panahon, basa-basa mo Biblia mag-iksunan. Kung gusto mo ibilin siyang Biblia, kung mangita ang Biblia ang karaan nga ang mabasa sa bado, tiksi lang ko ninyo. Kaya pakitun tamo, basahon tamo. Huwag naana sa akong kamot. Naana, igamit ako na. Nga ni, wala ibaligya ka rin. Nga no ka, wala ibaligya ka rin. Kaya kung kanay sa Biblia, ibaligya pa na ka rin. Kung ila pa nang i-imprinta karon, ibaligya sa mga tindahan. Musamot, mudaghan ang batismuhan. Musamot, mudaghan sa batista. Kaya ka nang i-bliya karaan. Og sabado ang abasa niya, word for word. Napulo kasugo, asunti niya, santusa ang adlaw sabado. Naana sa Ten Commandments. Pag-abot sa bagong langit o yuta, ang adlaw sa pagsimba, sabado ang nabutang. Hindi alam yung umun ako nga, di mo na tinuon. Okay, sunan, perte ka ng tinuura. Gitawag siya dua version, no? Con Latina Vulgata. Muna ay pinakaklaro mag-isunan. O, oh, kining Biblia, hamon yun ay baligya ron. Dua version eh. O walay baligya ni karon, tungod kay kining Biblia mag-isunan. Gupta na karaan kayo. Ang tanang nga basa din eh, sa atong Biblia, nga adlaw ikapahulay, example,
Lucas 4:16, basa niya. Nga may abot sa Nazaret, dito siya magtubo, o sumala sa batasan, misulod sa sinuga sa adlaw ng ipahulay. Pag ari ka magbasa, ang nabasa din eh, sa baluna ang nabasa. Muna, nasa ang giingon, na kung mangita mong ebidensya, kung tinuod ang isultin ako, na anak sa kong kamot. Ang Biblia, na mabasa, word for word, adlaw sa bado, mabasa, word for word, na ang sa napulo kasugo, ikaapat kasugo, santusa ang adlong sabado, mabasa po na si Billy Maria ni pahulay sa adlong sabado. Mabasa ni aning Ibliha. Kining wali balikya kan, kining karahan. Okay, buhay na may gala, matutapag tuon, ganong oras ha? Busa, sa di pa tamo nubag o mga pungutana iksoon. May gabi is itong mga viewers, no? May gabi is itong inanak niya, nga si Brother Brian Lalimos, og dayon sa ato usab si Brother Ariel Amores, ang akong kontra karos debate ni tan-aw sa live karon karong Hunyo 12 dito sa Likapo. Mag-abot mis Hunyo 12 sa Likapo mong kaigsunan. Kung ano siya, ang impundo ka ni Adventista del Septimo Dia. Huwag matod pa niya, Dili Local Conference, Adventista del Septimo Dia. Kon imong in Englishon, Seventh Day Adventist. Oh, grabe no? Oh. Pero, giristro lang, kaya di man marestro og Seventh Day Adventist. Munang, ang ilang giristro, Adventista del Septimo Dia. Oh, o niya, Sabado kayo po ng simba, pero nigawas lang sa inahan na mao ang Seventh Day Adventist. Mauna, nga ang among tema karugsoong sa Hunyo 12, pamatunan niya nga ang cross na iusa sa gahom sa Roma. Buti pasabot na sa saysaya na nga kung natin mga crosses karon, natin mga cross karon, muna nag-iingon nga naiusa na sa gahom sa Roma. Mauna ilipatihan mo karong Hunyo 12 dito sa Likapo, Valencia. Valencia City. Okay. Sunod, magkabibihan ni sina Shelmy o John Briggs. O may pagtanaw ni Mulia, o ni Clandis Pula Umar. Uy, Umar naman yung patino. Ni Rony. O, Rony Codilla. O, napakaday sa kan, Saudi. Si Inday Rony. O, usap ni Vilma Repuila. O, may gabi po na ni Vilma Repuila o ni Mater Iko Repuila. Okay. So, natin si Bayang Gabi po na ni Jordan, akong amigo ngayon paglubad Bataluna Navarro. Usa po rin ka pastor na nasayin sa limot ko siyang lugar ng giasayinan. Oo, oh, Bayang Gabi din mo niya. O, usap ni Dali de la Pina. Asama ni karon si Dali de la Pina Gatanao. Okay, sunod. Yan pa, ato ni Masaon. Gigan ni Brother Elmer Campania, call maayang gabi niya, pasyaot, out there sa Mangagoy, sa pamilya Maputol, Iaon Pamili, o Maduniro Pamili, o sa Campania Pamili. Salamat ko, God bless sa imong programa. Ikan na ni Brother Elmer Campania. Alik Kamatso, maayang gabi ni mo niya, may pagtanaw ni mo niya. So, sa di pa tama nubag sa pagkutan na Miguel Awit Chata. At oras, alas 8:01 na sa programa Timbangan sa Katarungan. Hang on to me.
Okay, salamat na. Gatong oras, alas 8:05 na. Sa ating saon nga programa sa Timbangan sa Katarungan. Magkibidyan ni Brother Junicio Siscon de la Piña. Akong parinti may galang na ako nung siguro sa repetin na kuyo karon. Na siguro sa Manila ni. No, alang sa ato ng mga kaisunan, mga gala na nagbinaw sa itong programa sa Timbangan. Brother Ruel Lumpayaw, maayong gabi ni mga brad. O sa iyong usap ng mga kaisunan, mga iksuon niya, mga pamilya Lumpayaw. O sa mga pamilya Lebranilla na naisunan sa lower pangabuan. Maayong gabi, may pagpapinaw niya. O kiyonang pangutan ng itong tagaan o pagtagan mga kaisunan, matod pa din eh, brad, sumala pa sa Roma 14 versikulo 5 nga ang tao ray mao'y magbuot kung unsang adlaw sila magpahuway. Sumala pa ni San Pablo, sa ato pa pwede may magpili sa unsang adlaw sa among gusto. Kaya mo may giingon si Biblia, sumala pa sa Roma 14 versikulo 5. So atong tanawon kung tinuod ba po? Kaya naman ito, Biblia din. Roma 14, versikulo 5, tinuod ba kang ang tao may magbuot? Kuno sang adlaw ay ang gusto yung pahulay? Kuno sang adlaw si mo pahulay? Kuno sang adlaw si magsimba? Tanawon, may gala kung tinuod ba. Be? Roma 14, versikulo 5. Huwag ang usa ka tao nagaila, nagailag usa ka adlaw, ingon nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw. Samtang ang laing tao nagaila sa tanang mga adlaw, ingon nga managsama ra. Kinahanglan ang matag usa ka tao adunay hingpit nga pagdani diha sa iyang kaugalingon nga huna-huna. Sa mao nay gibasiya ni Sud nga kuno sa day mo huna-huna, asa ka mapahuway? Ingon sa Pablo, kinahanglan daw nga madani ka na. So, di konklusyon nga ang magbuot daw kung nung sa kadlaw ang pagsimpahin mo niya o sa kadlaw ang pahuway siya, siya magbuot. Kay mamagiging Pablo nga hingpit nga pagkadani sa imong huna-huna. Sabot di pasabot, nung kung mo na imong huna-huna nga imong gipili, o sa na imong pahulayan, o sa na imong adlaw sa pagsimba, dili mao ang imong pagsabot sa mga bersikulo. Ganun man, kaya ang maong bersikulo, wala mag-isgot o adlaw sa pagsimba o adlaw ng pahulay. Wala mag-isgot niya. Ang isgutan niya iksuon, ang adlaw na pinaka-importante ni mo sa imong kinabuhi. Ang uba, naguna-una, nga ang tanang adlaw mo nagsama ra. O sa manipasabotan eh. Sa ato nga pagpuyo ng kalibutan, natawa magita, natay adlaw natawhan. Naputay adlaw sa mga pagkasal. Adunay mga tao nga, matupada, ang mga tao daw, sundo nila ang unahuna. Naay mga tao nga nagsamar ang adlaw. Sa pasabutan na, wala sila magunahuna nga kanang pagkatao niya, birthday, espesyal ang adlaw niya. Sama rin po na sa mga adlaw nga sa mga tao. Naipay mga tao nga magtiayong nga wala mo kung nahuna nga ang ilang adlaw sa kasal, importante na. Kung sa pag ganyan, malimta na lang sa adlaw ang ikasal, mao pa nilang unahuna nga managsamar tanan. Apa na sa mga tao nga tagaan nilang importansya ang ilang adlaw na tauhan. Pinagis paghikay, pakanon niya ang mga silingan, mangimbitar siya, kay espesyal ang adlaw na. Ang uban po, anibersaryo sa kasal, hikahikay po sila na. Kay kanang adlaw, ilang pong ilang espesyal ang adlaw nila. Espesyal sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, espesyal nila ang ilang kasal ng adlaw. Espesyal nila ang adlaw na tauhan. Naitawa ingon ana. Apan, ingon San Pablo, napoy tao ang nagaila nga ang tanang adlaw managsama ng gitpod. Oh, wala ikay-hikay, wala ko ay nahitabo, ang anak lang. Kalang duha magkaigsunan, wala na yung problema niya. Paghikay ka magdi. Kaya dili man na siya bahin sa adlaw ng ikapahulay.
dili po na siya bahay sa adlaw sa pagsimba, kundi bahay na sa usa ka adlaw sa imong kinabuhi, nga imong giila nga espesyal nga adlaw. Nga naman dili man ikapahulay, o may sumpay gun. Kung mag-isigot nga ikapahulay, na sumpay, adlaw ipapahulay ka na. Klaro na nga Sabado. Paingon nga, adunay usa ka tawo nga nag-iilag usa ka adlaw ipapahulay, napoy mga tawo nga nag-iilag nga ang tanang adlaw ipapahulay managsama ra. O ka na. Murag, pabor na nga, pili ka na. O adlaw ipapahulay ni mo. Pero wala may sumpay. Wala may sumpay nga ipapahulay. Ang nadi adlaw naman. So, buti pa sabot, pag ingon og adlaw, dili siya konektado sa adlaw yung pahulay. Dili siya konektado sa adlaw sa pagsimba. Konektado siya sa imong adlaw nga espesyal, imong natawhan, imong birth, imong adlaw sa kasal. Ang uban gani, kanang pagsugot kasi uyab, ibutang yung pizza. Kinama sila yung kitawag, mansari. Muna yung mga uban style niya. Pero ang ibig na sulte, bahala man ang adlaw, wakay hikayon niya, ay imang pagtagad, managsambar ang adlaw, wala na yung problema. Dawaton yung puna sino. Sunod, nakabantay mo sa giingon na ikala. Bantay ang statement, parang adik ka masaan. Adlaw na gisgutan niya, dili adlaw ikaw pangulay. Okay, salamat ka sa pangunta na nos, sunod ka pangunta na, tira pagtagad. Brad, babasa man sa Levitico 25:39 nga ang Domingo aduna na ipagpahulay, balaan nga pahulay. Busa kami, nagpahulay mag Domingo o nagbalaan mi anak kay mabasa po sa Biblia Levitico 25:39. Atong tisinga nagbasa kung sakto ba niya, di ba? Eh, para ato po maklaro po. Matod ba niya, Domingo ang ilang pagsimba o pagpahulay tungod kay naas Levitico. Levitico 25. Ato masaw na. So, kamulihan ka nila ng Biblia, subaybayle mo. Kay para atong tanawon kung tinuod ba na sa Levitico 25:39 na Domingo niya. Okay? Ato masaw na 25:39 sa Levitico. Yeah. Ito gining ka usayon pag-ayo para matubad niya maklaro ba o tinuod bukin board. Basa ta. Para ato ging mahibalan ba nga, uy, naman din bersikulo, no? Kundi nga nga nung wala mata magtuman, ani nga naman din bersikulo sa Biblia, mga kinsunan. Okay. Sugot ang pakli. Okay. Kining imong bersikulo, mura ba dili mauna imong gihatag? Pero tagaan talaga sa lain nga bersikulo, nga mura mamaos imong mamaos imong gusto ba? Alam, dito ibang 5, 23 na. Okay? Levitico 23:39. Apan sa ikapulo o lima kaadlaw sa ikapito nga bulan, sa diha nga magkatigom kamo sa bunga o bunga sa yuta, bantayan ninyo ang festa niyo ba sunod sa pito kaadlaw. Kaya pista. Sunod sa pito kaadlaw, sa nauna nga adlaw, may usa ka pahulay nga balaan. Muna yung giingon nga Domingo di ay, kina may unang adlaw puno. Allah. So, nabasa niya, nga mag, sa ulog sila o pista, pito kaadlaw. O kining pista nga pito kaadlaw, sa unang adlaw, adunay balaan nga pagpahulay.
Dili po di Domingo. Nga naman di man Domingo. Kaya nag-isigot na magpista nga pito kaadlaw. Lasa ato ba, kung pista nga pito kaadlaw, ang context diha, ang pista. Sunod sa pito kaadlaw. Sa ubos diha, o sa unang adlaw. O siya pasabot na na? Sa unang adlaw sa pista, na sila pahulay nga balaan. Nga naman mandili man di Domingo, klaro ang Biblia. Walay sumpay. Kung may sumpay pa siya nga unang adlaw sa simana, aw ka na, Domingo gina. Kay paingong nga unang adlaw sa simana, Domingo na gina. Example, sampulad na mo. Marcos 16:9. Ang atong Ginoo labanaw sa Domingo. Unya, gibutan din eh. Og sa kaadlaw sa unang adlaw sa simana, si Kristo na banhaw. Ah, kaadlaw sa unang adlaw sa simana, na isumpay. Pag naagad isumpay niya, unang adlaw simana, Domingo na gina siya. Ang imong gihatag ang bersikulo na ako, ang Levitico 3:9, unang adlaw. So, dili siya pwede nga mahimuon imong Domingo. Nga naman, unang adlaw may sigutan, di orang ina nga, og sa unang adlaw simana adunay balaan nga pagpahulay. Abita ha to, Domingo to siya, kunay simana, wala man. Unang adlaw sa pista. Kaya pito man kaadlaw ang pista. Og sa unang adlaw sa pista, adunay balaan nga pagpahulay. Pero, dili Domingo. Nga naman, kay wala may sumpay nga simana. Unang adlaw may gisgutan. Sa ato pa, balik ka sa context. Usa man yung unang adlaw. Ah, kaya naa di ay pista nga pito kaadlaw. O sa unang adlaw, naa sila balaan nga pagpahulay. Dili siya Domingo. Marisuna. Unang adlaw sa pista. Levitico by 3:30. Monitubag na ako sa mong nindot na pagkutana. Awit siya ta. Thank you.
Bueno, salamat daw. Ito oras na 8:21 na sa tungkol atong tulumanon. Huwag may kabitin ni Brother Cesar Dumaog Mir. Huwag tag-aasa mo si Karon. Nagtanaw na to. So, ay mo kalimot sa pag-subscribe sa ato usap ng YouTube channel ang Timbangan si Katarungan. Huwag ay mo kalimot sa pagpindot sa notification bell para updated mo sa mga video na ito niya. So, na niya, bisitahin nyo itong YouTube channel na niya itong mga wali, itong mga debate na niya. Atong mga crusade na diha. So, laghan mo diyan mga makuha nyo diyan ang mga punto na magatabang ko na to, no? Nga mulambo sa mga atong pagtuo samtang nagkapaabot sa atong Ginoo mag-eksyonan. Ayun lang magkalimot sa mag-subscribe po. So, kung naman din makita ang mga video na awa lang, ay usap ko na nga magkatabang na to sa atong radio ministry sa pag-suporta, no? Sa ato usap ng mga financial ng mga obligasyon. So, salamat kayo. Okay, so salamat kayo sa mga pagutan na, no? Ato lang itagaag pagtagad mag-eksyonan kay ang ato kung gusto niya. Unsa mabasa, mo ganyan tinuod. Ayaw usba ang nabasa. Kaya once nga usbo niyo ang nabasa, balitaan ka. Hindi, balitaan nga kanang gugas kumo ni Pacquiao. Imbes kay langit, balitaan ka si Pirno. Tibog su kasi pirno. Kung sundo nga. Okay, so matod pa dire. Brad, maayong gabi. Salamat kayo sa iyong mensahe nga nakahatag ka na mo o pagsabot. Tinuod ang imong giingon nga kung imong usbon ang bersikulo, posible nga mausubod ang imong padulungan sakto gina. Sakto po ang imong giingon nga kung imong sundon ang sultis minalitan, nagpasabot, ngayon mo gisunod ang sulti po siya wa. Amen. O, sakto ko yun. Ay, ganay. Sakto ko ka. Perting saktuhag ka. O nang matod pa ganin sa Botis City, iyon niya nga, ang taga Birya, unsina, mabuot pa kaya sa taga Tesalonica, kaya sila may dawat man sa pulong sa masibuton gayo, doon sa adlaw-adlaw nagtuon sa balaang kasulatan sa pagsuta kung tinuon ba ang ilang nabati. Sutaan ninyo kung ang nabati ng mga wali, tinuod ba? So, saan magsuta? Ukabmos Biblia. Ukabmos Biblia. Pero ngayon mo na akong abrad, aris balay kay magbibustani ta. Willing ka po kumuha na niya. Kaya naang may mga pangutana nga posible nga inyong pangutana personal, pwede ko ana maka-entertain sa mga pangutana personal kung gusto po ninyo. Kung may nga mo na ako nga ba, bisitahin ko sa balay, kaya gusto kong tanaw itong Biblia ni mong Sabado. Basta lang nilang layo. Anaon pa mo niya. Kaya kining ato yung suon, mauni ang pag-sultis tinuon. Dili tumutumo ba? Muna tigawali nga. Ang tinuon nga bundok, morning among Jesus Christ, hindi mo nang basa. Hindi kita babasa siya itong saon. Ang maluwas matanong. Dili kay ang maluwas mo nang bunduka mo ningalan sa bundok nga maluwas, wala di ta kabasa ana. Wa gani miingon diha nga maluwas ang 70 Adventist, wala man sa Biblia gud. Maluwas ang Jesus Christ, wa pa sa Biblia. Ang maluwas ang Katoliko, wa pa sa Biblia. Ang nadiha ang maluwas ang matarong. Ang matarong mao'y malangit. Ang daotan mao'y maimpirno. Muna'y naari si Biblia mag-isip na. Dili kay nahingan, ibutang niya. Now, kung ka nang nga punto nga ang luwason sa ginawa matarong, ato pagkitaan ang paagi nga doon sa kami mong tarong. No. Kung ang maimpirno daotan, ato sa pagkitaon na ano ka na nang nahingan mong daotan, no? Kasi man ka pa daotan sa tao? Kaya nara magiingon nga, daotan ka sa Diyos, pero sa tubangan sa mga tao, maayo po ka. Sige, sa pasabot na namin ka na. Kung nagkabante mo sa Ten Commandments, ang ginuha na siya, gugmas si katao, o gugmas Diyos. O ba't kasugo niya, ang nagrepresentar sa atong gugmas Diyos, katong unang sugo, paingon si kaupat kasugo. Sa masugo ane,
dili ka magbaton og Dios nga lain. Ikaduha, ayaw pagbuhat og mga larawan kinulit, ayaw pagyugbo nila kausa kayo sa kabuguan. Ikatulo, ayaw gamita ang ngalan sa Dios pasipala. Ikaupat, inunumanin mo ang adlaw sa badog, aron balaan mo siya. Kanang upat kasugo, muna paras Dios. Kung imong gigugma ang Dios, tumana ng upat. Kung imong gigugma si kataot, ang unong tumana. Sa maning unong, tahura ang imong ginikanan, di magpatay, di mangawat, di manapaw, di magsigbakat, dili ka maibog sa butang ang dili mo. Katong sugua, para to si kataot. Nga ano nakaingon man ko nga na ay panahon nga mahimot ang daotan sa Dios o mahimot ang buutan sa mga tao, buutan sa mga silingan. Kay kun ang tao magtuman sa unom kasugo, ang mga tao nga mutan-aw nimo pagka maayo gid nimo, pagka buutan gid nimo. Nga naman, unom kasugo ang gituman, di ka mangawat, di ka mangilog asawa, di mo ka masina, di ka mabatay. Ba't inahurun ka? Kaysa may di ka mudaog ka na, dagan ka gagawas, lungsog daog na ka. Mudagan ka, purok president, daog ka. Nga naman, imang gituman ang siyam, aw ka ng unum. Pero kung wani mo tumanang upat, kasugo, nga yes, Ginoo, wani ang giingon ganina, nga dautan kas pananaos Dios, kuhaan mo tumanang upat, pero buutan kas mga tao, kaya magituman ang siyam, ay magituman ang unong. Ang pangutana mo ni. Okay ra ba ni? Nga ang unong at nung tumanon, ang upat dili. Di po pwede. Pag-isig ko at nagkaluwasan, sa Diagoros Jis. Diyan ginsa, nagabantay sa sakabahin ni. Apang gilapas ang sakabahin niya, nahin mo siyang manilapason sa tanan. Kung iyong magituman ang unong, ang upat o atumana, not counted ang unong, ang upat, naadi ang sa, o ang sala, bayran, o kamatayan. Mga nag-iingon nga nadama itong unong, gituman iyong unong, ang upat o atumana, ang iyong magituman at counted ito, kaya kining upat, nga gilapas na to, ang sala na hindi mo resulta o ang sala bayran o kamatayon. Diha ang problema mga kitsuna. Mao nga alag sa mga naminaw karon, kamo na yung magtimbang diha. Magpabilin mo sa doktrina ang hindi mong tao o mutuman mo sa doktrina na yes Diyos. Pag-ambot at pagtapos. Minahal nga Diyos, hindi ikaw sa mga langit, salamat din ang gabiyo na amahan, katapos kami sa pagtuon sa iyong mga pulong, panalangin niya ang katawan ka ng minaw. Tagaya kami, amahan, sa may panglawas, ilikas mong katalag manis gracia, o kusap ang mga sponsor na nagasuportan hindi nga programa tabangin sila. Sa ilang mga papananom, sila mga negosyo, o labos na nun, ang pingi po ng ilang mga panglawas na malikaya sa mga balitian o sa mga katalagman. Salamat po sa imong pagpasayla sa mga sala nga nahimo, amang isalik pinagi lamang sa imong bugtong anak na among manuluwas sa mga. Bueno, sa alas limangan sa katarungan, ako si Brother John de la Piña. Ngayon ka rin yun. Ang pagbutyag sa kamatuuran, matun sa kaluwasan. Apan ang pagtipig sa kamatuuran, may krimin sa katawan. Nagasalamat ng ibi. God bless you, babay. Bersikulo lang. Walang personal lang. Sa mga katabi, sa mga katna o sa mga istasyon. Salamat sa inyong pagpamilya.